mayong hapon sa tanan. Once again, welcome to Independent Liberty Baptist Church nga gipangunahan sa atong Pastor John Michael Saan together with his wife, Ma'am Gladys Saan ug sa ilang anak na si Abraham Saan. Mayong hapon usab or mayong adlaw usab sa tanan nga mga nagapaminaw karon ini ato karong programa sa kahanginan o live streaming ang pagsulti sa pulong sa Dios. O alang sa patunghanan sa misay sa pulong sa Dios nga atong mabasa karong tun-an karong adlaw, basahan nato ang Bible sa Exodus chapter 20. Exodus chapter 20 hantod sa verse 6. And God spake all these words, saying, I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt, and of the house of bondage. Thou shalt have no other gods before me. Thou shalt have not make unto thee any graven image, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water underneath the earth. Thou shalt not bow down thyself unto them, nor serve them. For I, the Lord thy God, I am jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children, unto the children and fourth generation of them that hate me, and showing mercy unto the thousands of them that love me and keep my commandments. Magampo kita. Balaan og labing gamhanan na mga Dios, Ginoo, dalagon ay mga landlord sa makausap pa ani ana usab kami o ako nagasulti sa imo pulong Lord nga kun diin asa ka o nga diin ay isa o duha or nagapaminaw sa pulong ana ikaw sa amo nga taliwala. Aman nga langit nun, salamat kay Ginoo bisan pa man ning kahiginan o panahon nga gihatag nimo kanamo aron kami Ginoo makatuon ug panalinghob ug makapaminaw na sa isang pulong Lord. Panalangini ang mensahe sa pulong Lord nga akong paggadalon karon orasa gamita ako effectively sa imong buluhaton amahan nga langit nun. Amahan akong ginaampo Ginoo nga pakigistorya ka kanamo Ginoo ginamit kini imong bus nga alagad Lord nga diin mo'y magasulti o magasanya sa pulong ilikay sa mga dautan nga mga iway Ginoo sa mga dautang elemento ang buluhaton karon nga oras sa Lord nga ang imong yung pangalan ang madayeg ug himaya Lord. O God Holy Spirit akong ginahanggi acknowledge ikaw karong orasa o bisan pa man sa pagpaday namo sa imong pulong sa pagsulti pakiguban ka kanamo Ginoo ginahangyo namo king tanan dalagon ng ngalan karong orasa. In Jesus' name we pray and I pray. Amen. Once again, mayong adlaw sa tanan, kini na sa inyong ubos nga lagad, Brother Real 40. O sa gihapon at una pod nga tun-an ang kining ato nga topiko or tema nga the seven dispensation in the Bible. O karon ani ana kita sa ika-5 nga dispensation nga di natapos na nato ang una nga dispensation, ika-2 nga dispensation, ika-3 nga dispensation ug ang ika-4 nga dispensation. O karon ani ana kita sa ika-5 nga dispensation nga gitawag kini og the dispensation of the law nga kini milungtad hapit 1,500 katuig or 1,500 years gikan sa Exodus. Exodus means paggula gikan sa Egypt ngadto sa pagkasuspindi hantod ngadto sa pagkasuspindi sa dispensation of the law human sa kamatayon ni Ginoong Kristo. O kini nga dispensation of the law mapadayon kini sa panahon na usab sa millennium. Atol usab niini nga dispensation of the law ang Dios nakiglabot particularly or specifically sa Hudiyo nga mga nasod ilabi na kining Mosaic law or kining tawag og Mosaic covenant or kining tawag og Moises nung pakigsaad or balaod. Sa dispensation of the law nalakip na usab o naapil ang kaning pagsimba sa templo nga panguluhan sa mga pari or libihanon nga mga pari ubos o adunay dugang direksyon sa mga tigpamaba nga isugilon sa tigpamaba sa Dios nga mao ang mga propeta. Apan subo pamlandungon nga sa katapusan
ang mga tao sa pakigsaad wala na mituman, misupak na, o gitugyan sila, o gihikawan sila sa yutang saad. Nga ang napulo or ang mga tribo sa Israel, gitugyan sila sa Dios sa nga mailalom sa pagkaulipon. Sa 19 kahari o 7 ka dynasty, ang napulo ka tribo nga gingharian sa Israel mipadayon sa pagpakasala, gisalikway nila ang pagkipangulmuyo sa mga propeta sa Dios kanila, tungod niya na gitugyan sila sa Dios sa Assyria. Ubos sa paglibot sa Assyria, sa gubat, ang gingharian sa Israel, ang napulo ka tribo, ang anak ni Israel, ginapukan sa Assyria. O sa ilahang kingdom, gitawag og Northern Kingdom, nga mao ang napulo ka tribo sa Israel, giluka sila sama sa tanong, gipahawa sila sa ilahang panimalay, gipapahawa sila sa ilahang kaumahan, gipapahawa sila bisan sa ilang nga baryo, o gidala sila isip mga bihag ngadto sa Assyria, o gidala sila ngadto sa habagatang baybayon sa Caspian Sea, o didto sa nasakop, o didto sila nga muyo, o diin niabot sa usa ka kagatos ka tuig, gitawag sila karon, and they are now becoming known as the lost 10 tribes of Israel. O sa ilahang pagkabalhin dito, giwala nila ang pakigsaad sa Dios nga nagpaila kanila nga sila Israel, giwala nila ang kining pagkahibalo sa Dios nga magbubuhat, o dali gid kay nawala kanila ang kining Hebrehanon nga pinulungan. Og sa diha nga sila nawala na, niadto na sila sa north nga sa 100 o sa katuig nga ni migrate sila pangadto sa northwest, or gitawag og Europe. Milalin sila ngadto sa northwest nga gitawag og Europe, og digto wala nay, og digto nga lugar ang wala nay nakaila kanila kung og nahibalo kung naunsa na sila. Sa laing bahin usab sa Southern Kingdom usab sa Israel nga mao ang the tribe of Judah, ang sa paghari ni King Joachim nga hari sa Judah pagka 580 to 85 BC, ang Kingdom of Judah usab na sakop or natugyan usab sa Dios ngadto sa Babylonian Empire, tungod sa ilang usab nga pagsalikway sa kasuguan sa Dios, pagsimba og mga Diyos nga pangunuan ni sa daotang hari nga si Haring Joachim. Ang Kingdom of Judah usab nasakop usab sa ginigitawag og Babylonian Empire nga ang hari si King Nebuchadnezzar. Si King og diri na naila si Haring og diri na naila sa Babylonian Empire si Daniel, si Shadrach, Meshach og Abednego, si Hasalael, si Meshach og si Azariah, or gitawag kani og Shadrach, Meshach, Abednego, nga si Shadrach, Meshach, Abednego nagkinabuhi sila nga balaan, matinumanon sa sugo sa Dios, nahibalaan nga wala sila mosimba sa estatwa nga gipahimo sa hari nga si Nebuchadnezzar. Gisugba sila ngadto sa kalayo apan wala sila masunog, tungod kay giproteksyonan sila sa Ginoo, tungod kay nakinabuhi sila nga balaan. Og pilay istorya ang mao nga gingharian na conquer na lupig usab, na captured usab or na
napildi usab ug naangkon usab sa Persian Empire nga sa katapusang hari sa Babylonian nga si Belshazzar. Nangayo siya og tabang og kahulugan sa mensahe nga gisulat sa bungbong kay tagaan og daghan nga mga gifts tagaan og regalo si Daniel sa hari nga si Belshazzar nga hari sa Babylonia. Apan si Daniel moingon nga salamat sa imuha sa imong mga regalo or gifts, nevertheless ako i-interpret sa imuha unsa ang gisulat, unsa ang mensahe nga gipaabot sa Dios sa imuha nga ang imuhang gingharian karong gabiuna na lang kutob o matapos na imong gingharian. Og pila istorya na ilog ang Babylonian Empire ngadto sa Medes Persian Empire nga giharian ni Haring King Darius. Og si King Darius mibutang kang Daniel labaw sa mga friends og kining president. Og tungod kay nagsilos ang mao nga mga opisyalis ni Haring Darius, ningita sila og kanang butang nga ma-accuse nila kang Daniel, og nakakita sila kanang nagpanday sila balaod nga diin maka pa silot kang Daniel. Og pila istorya si Daniel gihulog ngadto sa lion's den. Og nasubo kayo ang matarong nga hari nga si King Darius. Ug sadya nahibalaan ni King Darius nga wala gikaon si Daniel sa leon. Iyang gipasuguan nga ang katong nga mga naghimo og pagdaot kang Daniel mao iyang gipakaon sa leon, pati ilang asawa ug mga anak. Iyang gisugo ang mga ginsakpan niya nga ihulog ang mga nagpanday sa balaod nga diin maoy delikado sa kang Daniel. Og pila istorya gikan kang Daniel napuli si Haring Darius, King of Persia. Og hantod nga naabot ang panahon nga si Haring Xerxes na pod og ang nagpuli niini nga panahon na sila si Zerubbabel, ang Jewish nga governor nga gi-appoint sa hari nga si Xerxes, si Isra og si Nehemiah nga mga usab tawag sila og mga minor prophets. Sila na usab ang gamit sa Ginoo kay si Daniel ay tungura posible nga tigulang na gid kayo o kaya namatay na. Og pila istorya pagka 537 BC ang Kingdom of Judah nahibalik sa ilahang nasod sa Southern Kingdom nga gitawag og the tribe of Judah. Og tungod sa pagpamuno sa matarong nga hari nga si King Hezekiah, pagka 70 years nabalik or na-rebuild ang kining gitawag og Solomon's Temple. Og nakahibalik gayud ang Southern Kingdom of Israel nga mao ang Judah. Apan ang the lost 10 tribes wala na gyud mahibalik. Ang kalibutan wala na mahibalo kung unsa ang nahitabo kanila. Ang kalibutan dakong sayop nga ang napulo ka Israel gitawag og mga Jewish, kay mabasa diya sa Biblia nga ang Jewish alang lamang ngadto sa Judah, sa Benjamin o sa Levi. Ang Levihanon mikuyog o mi-join sa Kingdom of Judah tungod kay ang mga Levihanon gipahawa niadtong panahon ni Haring Jeroboam, ang hari kaniadtong panahon sa the 10 tribes of Israel or sa Northern Kingdom of Israel. Og pila istorya ang the lost 10 tribes nag-migrate sila ngadto sa gitawag og Northwest or gitawag og Europe, nga ang tribe of Reuben nahiagto sa Northern France og ang tribe ni Manasseh og Ephraim naagto sa British Isles, nga diin sa napulo ka tribo
ang duha diya ka tribo mao ang nakaangkon sa birthright nga diin gikan kang Abraham. Si Abraham nagpanalangin dili kang Ismael kundi didto nahatag ang birthright kang Isaac, o gikan kang Isaac ang birthright wala mahatag ni Isaac ngadto sa kay Esau kundi ngadto kang Jacob ngayang kambal, o gikan kang Jacob ang birthright nga mao ang colonizing people or gitawag og nasudnong bahandi o nasudnong supremasya nahatag ngadto sa duha ka anak ni Joseph nga mao ang si Ephraim o si Manasseh. Gipitsahan niadtong gikan sa pagka sakop sa Israel o sa pagkaulipon sa Israel niadtong 721 down to 718 BC nga kana nga nasod misulod sa iyang ika 2,520 katuig or 2,520 katuig sa nga tuig nga ilang silot gitagna sa Leviticus 26. Nini nga panahona ang mga saad nga gihimo ngadto kang Abraham nga mao ang nasudnong bahandi or nasudnong kauswagan o nasudnong kamanduan napugngan gikan kanila apan midangat sa tuig 18th century or 1805 nga ang nasudnong bahandi or nasudnong supremasya o ekonomikanhong dominasyon mao na nga naila na o kinikinhanglan gyud nga maila tungod kay ang Dios nagsaad sa walay kondisyonis nga saad and without condition ngadto kang Abraham. O diin ang napulo ka tribo nga ni migrate na adikto na hiapil si Ephraim o si Manasseh. Ato karong basahon sa Genesis chapter 48 verse 12 hangtod sa 19. Kung giunsa ang blessing, giunsa sa pag-blessing ang duha ka anak ni Joseph nga gihatag ni Jacob ang birthright sa duha ka anak ni Joseph. Basahon nato sa 12. And Joseph brought them out of his knee, and he bowed himself with his face on the earth. And Joseph took them both Ephraim in his right hand toward Israel, left hand, and Manasseh in his left hand toward right hand, Israel's right hand, and both them near unto them. Nga si Manasseh mao ang magulang nga anak ni Joseph o si Ephraim mao ang manghod nga anak ni Joseph, nga diin si Manasseh gipatungod sa tuong kamot ni Jacob aron panalangin na kay siya magulang, o si Ephraim gipatungod sa wala nga kamot ni Jacob apan ang nahitabo si Jacob, ang tuong kamot ni Jacob gipandong ngadto sa ulo ni Ephraim, o ang wala nga kamot ni Jacob na adikto na sa ibabaw sa ulo ni Manasseh. Basahon nato sa 14. And Israel stretched out his right hand and laid it upon Ephraim's head, who was the younger, and his left hand upon Manasseh's head, guiding his hands wittingly, for Manasseh was the firstborn. Og diri sa verse 18 ta daritso nakita ni Joseph nga ang iyang amahan daw para sa iya na mali kay ang giblisingan niya ang manghud may noon nga maugid ang makakuha sa kinalabuan nga birthright. Diri mabasa nato sa 18. And Joseph said unto his father, Not so, my father, for this is the firstborn. Put thy right hand upon his head. Apan si Jacob miingon sa iyang anak na si Joseph, and his father refused and said, I know it, my son, I know it. He also shall become a people.
also shall be great, but truly his younger brother shall be greater than he, and his seed shall become a multitude of nations. Diri atong mabasa nga diin ang duha ka anak ni Joseph mao gyud ang mahimo nga nakaangkon sa birthright nga mao ang mga colonizing people. Diri niingon si Jacob nga ayo lang kabala ka anak ko tungod kay si Manasi mahimo usab siya nga become a people, and he also become a great, or gitawag og Great Britain. Ang the word nga Bret gitawag kana sa Hebrew nga covenant or promise. Gihatag ngadto niya kang Manasi nga mahimo nga great or Great Britain, but truly his younger brother shall be greater than he, and his seed shall become a multitude of nations, or gitawag og United States. Og diri atong makita nga sa diha nga na panalanginan niadtong pag-abot sa tuig 1776 nga diin ang magulang wala gayud makakontrol pag-ayo sa manghod tungod kay pagkatuig nga 1776 nagkaroon og Independence Day ang Amerika og wala na sila makanker sa iyang magulang nga si Manasi, og ngadto nagkahinay-hinay sila og segregate nga diin ang Manasi mao ang great og ang Ephraim mao ang multitudes of nation. Apan dili tanan nga mga langyaw or mga migrates sa Amerika mga lahi ni Ephraim, but mostly mga lahi ni Ephraim. How about the 8 tribes? Atong mabasa diri ang 8 tribes usab nga ni migrate usab sa northwest nga diin atong basahon na lang diri nga suffice it to say here that there are ample evidence that these other 8 tribes have descended into such northwestern Europe nations as Holland, Belgium, Denmark, Northern France, Luxembourg, Switzerland, Sweden, Norway. The people of Iceland are also a Viking stock. The political boundaries of Europe as they exist today do not necessarily show lines of divisions between descendants of these original tribes of Israel. Busa mao kani ang gisaad sa Dios, dili pud pwede nga kani nga saad sa Dios nga kani multitudes of nation nga Pilipinas ni, kundi mga colonizing nation gid ni ang gipasabot diri ang gisaad sa Dios tungod kay ang saad sa Dios kang Abraham without conditions. Ang mensahe usab nga atong maangkon ini mga igsoon nga usahay sa atong pagkakristohanon may mga blessing nga mapugnan sa tuwa tungod kay siguro mga lagad ta giplano na to kinatigulang na ko mga lagad kanang ko ana nakapahimulos sa kalibutan instead nga unta kay mga blessing nga gitagana sa Ginoo apan napugnan tungod sa imuhang mga pagpakasala or pagbackslide or pag dili naluwa igo ra kanidawat sa kaluwasan apan wala nimo gi pagpangalagad sa Ginoo faithfully. Daghan ang mga pastor nga nasayangan nga nangalagad sila sa Ginoo tiguang na kay makadawat unta sila og mga daghan pang blessing nga gitagana unta sa Ginoo kanila. Busa kung kita mga lagad sa Ginoo, kung makaangkon kita sa mga blessing nga gitagana sa Dios sa tuwa, magkinabuhi kita nga faithfully aron nga ang blessing nga iangkon sa Dios kanato dili niya pugnan aron mahatag gid niya sa tuwa o makapahimulas kita sa blessing kung kita nangalagad lang sa Dios nga matinumanon faithfully o walay mga gitawag og complaining nga pagpangalagad sa Dios. Ug ato karong balikan ang Exodus 20 nga diin usa sa mga
613 ka mga commandments sa Ginoo ngadto sa Israel, or estimated 613 nga naapil na diri ang napulo ka sugo. Nga atong nabasa na nga ang unang sugo sa Dios nga mao ang thou shalt not other gods before me. Niingon ang Dios diri sa verse 5, thou shalt not bow down sa verse 4 verse 4. Thou shalt not make unto thee any graven image. So nag-ingon diri ang Ginoo nga dili ka magbuhat og mga linilok nga larawan. Apan it sad to say nga may mga grupo nga naingon nga wala man na simbaha. Wala lagi simbaha, pero niingon man gyud diri sa verse 4 nga wala pa ta mahiskot og simbaha, kundi niingon diri sa verse 4 nga dili ka maghimo og linilok nga larawan. Wala maingon nga mosimba, kundi bisan sa paghimo og linilok nga larawan, wala gid kana siya gitugot sa Ginoo nga maghimo ka. It sad to say nga ibutang pagyud sa inyong iglesia nga nag-ingon ang Ginoo nga ayaw paghimo og linilok nga larawan. Bisang unsa pa nga bakak ang imong gi-explain diha og imong girason, apan ang Dios dili malimbungan nga ayaw lagi paghimo og linilok nga larawan. Ayaw lagi ngano man nga maghimo magyud og linilok nga larawan, bisang unsa pa ang rason nga imong paghimuon diha. Tata og klaro kay naingon ang Bible nga ayaw paghimo og linilok nga larawan. Wala pa ko mahiskot og pagsimba. Nagsimba niya kundi ningon ang Ginoo ayaw paghimo. What is kung nga diingin okay lang kung na kanang maghimo nga larawan nga naa sa mga streets, pero kung gisulod na sa simbahan, ningon ang Ginoo nga ayaw kana pagbuhata. Sa verse 5 giklaro na gid diri no, thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them, for I am the Lord thy God, I am a jealous God. Mao kani ang number 1 commandments sa Ginoo nga diin ato lang gyapon kining tumanon bisan kita naluwas na tungkay makaangkon kita og dagko nga panalangin ini nga gipasabot niini nga pulong sa Dios nga ato karong gibasa. Sa ikaduha nga sugo, number 7, thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain, for the Lord will not hold his guiltless that taketh his name in vain. Ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo nga kawang. Ayaw siya og gamita nga diin manumpa ka nga dito sa langit. Ayaw ka nagbuhata kay commandments ka na sa Ginoo nga dili nimo gamiton ang pangalan sa Dios sa pagyaga-yaga or in vain or sa kawang nga paggamit. Ikatulo nga commandments, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days thou shalt labor to do thy work. Ningon diri nga ang adlaw nga igpapahulay imo kanang tipigan. Nagabasa diri na atong mabasa diri sa Romans chapter 14. Romans chapter 14 verse 6 nag-ingon diri sa Romans chapter 14 verse 6. Itong basahon diri sa Romans chapter 14 verse 6. He that regardeth the day regardeth it unto the Lord, and he that regardeth not the day to the Lord, he that not regard it, he that ang but pasabot nini nga kung sa ato nga panahon karon, kung ang inyong pagsimba o ginagitawag niyo assembly, gisabutan ninyo nga Domingo ang iyong adlaw nga isimba, nga ningon diri ang Ginoo, he that regardeth the day regardeth it unto the Lord. Honored ka na siya sa Ginoo kung ang inyong pag nagtigom sa adlaw nga Domingo or sa adlaw ba nga Lunes. Niingon diri sa Romans 14:6, he that regardeth the day regardeth it unto the Lord, and he that regardeth not the day to the Lord, he that not regard it. So kung dili sad ta magsabot nga kanang dili Sabado atong igsimba, ningon ang Ginoo diri, he that to the Lord, he that not regard it, wala usab niya kana ginaunod. Busa dili lamang kay adlaw nga Sabado ang igsisimba, tun kay mabasa nato diri sa Romans 14:6 nga bisang unsa nga adlaw nga inyong gigahin sa pag nagtigom sa pag-alagad sa Ginoo, regarded it unto the Lord.
og unsay atong wala gisabutan nga adlaw nga ika alagad sa Ginoo, i-assembly sa pagsimba, regard it not the day to the Lord that not regard it, og mutahod og dili usab regarded kana siya sa Ginoo. Busa pwede nga musimba sa Ginoo bisag dili adlaw Sabado. Tungod tataw kay klaro nabasa nato sa Romans 14:6 nga kung unsang adlaw ang inyong gisabutan sa pagpangalagad sa Ginoo, regarded it unto the Lord. Og sa sunod, the seventh day is the Sabbath day. O namo na nino. Og diri usab sa sunod nga commandments, honor thy father and thy mother, and thou days may be long on the land which the Lord God giveth thee. So adunay panalangin nga madawat kung nagatuman sa napulo ka sugo usab nga kung tahuron ang amahan ug inhan, adunay taas nga kinabuhi. Thou shalt not kill. Ningon usab sa New Testament, he that hateth his brother is a murderer. Apan diri sa kuan sa Old Testament, thou shalt not kill. Sa actual gyud apan sa New Testament, bisan magdumot ka sa imong isig ka ingon, sama na ka nakakumit sa sala nga pagpatay. Thou shalt not commit adultery, nga dili ka manapaw. Apan sa New Testament usab, inigtutok lang nimo sa isig ka babae nga nakapanapaw na ka sa dautan nga mga pagtan-aw. Thou shalt not steal, dili ka mangawat. Thou shalt not bear false witness against thy brother, dili nimo himuon ang pagbutang-butang og sala sa imong isig kaingon aron nga mapanalanginan ka sa Ginoo. Thou shalt not covet thy neighbor's house. Thou shalt not covet thy neighbor's wife, nor his servant, nor maidservant, nor his ox, nor his ass, nor anything that is in thy neighbor. Dili ka maibog sa gamit sa imong isig kaingon, labi na sa imong isig ka Kristohanon. Kung naa siya, ayaw kaibog, aron nga panalanginan ka sa Ginoo, kay nituman ka sa iyang kasuguan. Kung naa siya bag-o nga sakyanan, naa siya bag-o nga balay, naa siya mga bisang unsa diha, ayaw gid isulod sa imong kasing-kasing nga maibog ka, kay sa ingana nga pamagi mapanalanginan ka sa Dios. Kung imo kining itamod kining 10 commandments sa Ginoo, nga dili aron nga ikaw maluwas, kundi aron nga ikaw makaangkon og panalangin isip usa ka Kristohanon. Mao kana ang pulong sa Dios nga ato karon nga na tun-an karon mga igala igsuon nga hinapunta ang tanan na panalanginan. Magaampo kita balaan og labing gamhanan nga Dios Ginoo karong hapuna. Lord, salamat kay Ginoo sa imong Ginoo nga kahigayunan nga gihatag na sab nga makasulti kami sa imong pulong, Lord. Salamat Ginoo sa imong kaayo sa matag usa kanamo. Salamat Lord nga ikaw gyud naghatag pa og maayo nga panahon sa kalibutan. Salamat Ginoo nga naghatag ka pagpanahon nga imong pulong masangyaw pa ngadto sa mga tao nga wala pa kaayo nakadungog sa imong pulong, Lord. Salamat Ginoo sa mga kahigayunan nga diin gihatag nimo aron nga daghan pa ang makadungog og mapanalangin sa imong pulong. Kintanan ako lang gisalig sa ngalan Ginoo sa Kristo nga Ginoo mangluluwas. Amen, amen. Og adto usab kita sa ato ang shout out day no. Shout out po ko kay Giscarlo, kay Bibing, kay Mika Jane, kay Rodjan, kay Shana Rose. Shout out po ko sa mga nagapinaw karon nga brotherhood, kay Brad Jewel, Brad Winnie, kay Brad kay kuan po diay Junior Sar o kay Engineer Jeremy Caballes, shout out po day ko nila. Shout out po ko kay Brad Abs og sa tanan-tanan nga mga member o mga kaila o higala nga wala na ko ma-mention. Mayong adlaw kaniyo og hinaut-unta nga ang Dios magapanalangin kanato.